Gipaubos na sa state of national energy emergency ang Pilipinas taliwa sa pagsaka sa presyo sa petrolyo ug sa nagpadayong gubat sa Middle East. Base sa Executive Order number 110 ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Gipaligon niini ang Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport o UPLIFT. Maumol niini ang UPLIFT Committee nga langkuban sa Presidente, Executive Secretary ug mga kalihim sa nagkalain-laing buhatan. Siguraduhon sa komitiba nga adunay igong supply sa lana, pagkaon, medisina, agricultural products ug ubang essential goods. Siguraduhon usab nila nga magpadayon ang operasyon sa mga pampublikong transportasyon, public services ug utilities ug healthcare facilities. Samtang gipahibaw sa taga LTFRB nga maapil sa Special Payout Day sa DSWD ang mga PUV drivers nga wa maapil sa listahan nga makadawat sa fuel subsidy. Gitambagan ang mga apektadong driver nga makig-coordinate sa ilang transport network companies kun TNCS kun operators aron ma-update ang listahan. Gipahinumduman usab sa LTFRB ang tanang TNCS nga iapil sa listahan ang tanang naka-onboard nga mga driver, aktibo man o dili, kumpleto man o di kumpleto ang mga dokumento sama sa Certificate of Public Convenience, Provisional Authority ug bisag naka-temporary Provisional Authority. Kini aron maapil sila sa programa. Sabi namin sa utos ni Secretary Bando, isama lahat. Sabi nga ng Pangulo, walang maiiwanan. No? So sinabi namin sa mga TNBS, give us the complete list.